Diha sa imong gugma, diha sa imong grasya, mahiusa ang katawhan, diha sa imong ngalan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ganggugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Maigsoon ko na ni Kristo aniya kita karon sa ikakawag siyam nga Domingo sulod sa tuig. Uban sa itong mga personal nga katuyuan ining Santos nga Misa, atong ilakip atong tagsa-tagsa ka mga pamilya ug mga kaigsunan nga biktima sa mga linog. Aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaut, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyanon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasaylon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit nung hari. Dios Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadayig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtan, sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nagalingkod sa to sa Amahan. Dawat ang among pag-ahuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita.
Magkagagawa mo walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahumog lamdag, abli ang among mga kasing-kasing, aron magalagad kami kanimo nga malipayon, o tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhiyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usantod sa kanturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Misulong ang mga Amalikanhon sa mga Israelita didto sa Rephidim. Si Moises miingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo ug pakig-away kamo ugma sa mga Amalikanhon. Magbarog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya ug nakig-away sila sa mga Amalikanhon. Samtang si Moises, si Aaron ug si Hor miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita. Apan kung ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amalikanhon. Sa dihang gikapuyan na ang mga bukton ni Moises, si Aaron ug si Hor nagkuhag bato aron palingkuran ni Moises. Milingkod si Moises samtang si Aaron ug si Hor nagbarog tupad kaniya aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunitan nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw o gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalikanhon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Asa man magikan ang mga hinabang alang kanato. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta.
siya mutugot, nga ikaw madakinas. Dili unta siya makatagpilaw, nga nagabantay kanimo. Sa tinuray wala siya matagpilaw, di matulog. Ang magbalantay sa Israel, ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot, nga tuo. Ang adlaw dili makadaot kanimo sa adlaw, ni ang bulan sa gabi. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo magbalantay kanimo sa tanang dautan. Magbalantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbalantay sa imong pag-abot ug sa imong pagikan, karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituohan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimo kaalam nga maghangtod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo ni Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong aron ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo
ug maandam sa tanang maayong buhat. Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kun patay, nga tungod kay mobalik man siya ug tungod sa iyang gingharian, pagkogi kanunay, pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga, ug tudloi nga mapailubon ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. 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 Alleluia, alleluia. Ang ginumanaka ninyo, Manausap kanimo, kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. himayaon ikaw o Ginoo. Unya, gisuginlon ni Jesus kining sa bingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wadon ang paglaom. So sa kalungsod o sa kawis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tawo. Ug mayo sa kabyuda niadtong lungsura nga nagbalik-balik pagadto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangin taon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon ang maghukom midumili pagtabang. Apan sa katapusan mingon siya siyang kaugalingon. Bisan tungod walay kahadlok ako sa Dios ni pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsamok man kadako kining maong byuda, paningkamutan ko nga kapanalipdan ng iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siya balik-balik hangtod kaupsan akong pailob. O may padayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti niya tong daotang huwis. Karon dili bang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan na nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Malangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag baka og pagtuwa nga sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pagabot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Maigsoon ka din na Kristo, mayong gabi kaninyong tanan. Sa kahigayon niya na samtang nag-scroll ko sa akong cellphone sa social media, sa Facebook, nakakita ko kabahin sa usa ka istorya sa usa ka deer. Ang mong deer, mga nakay na siya. Unya pagkahuman, nipauli siya dito sa lasang kay mga anak. I don't know kung nakasugat ba ka mo ni nga istorya, but in any case, kanahan ko yung ipaambit sa kadaghanan. Now, pagabot niya dito sa lasang, nasunog ang katanuman, ang iyang puyanan. Dako kay ang sunog sa lasang. Pagkahuman, nidagan siya, pagdagan niya, niadto siya sa sapa, kay mulabang siya para di siya mapil sa sunog. Pero pagtanaw niya sa sapa, daghag buaya. Muna nganingon siya, di ko kalabang, kay na yung mga buaya. O pagtaod-taod, nakadungog siya kasika sa kilid. Dito, nakita niya, dunay sa katao nga nagtiun og dibumba niya. Hunter, kay pusilon siya. Siya kapait ba ni ini? Sa luyo, nay kayo. Sa tubangan, dunay mga buaya. Sa kilid, di ko kaikyas. Kay dunay hunter, nga mupusil niya. Paglingin niya sa kilid, kay ari siya moagi, dunay leon. So, saan mo na ito pag ikyas ni ini ron? Napiit na siya, and siya, wa na ko'y kadaganan pa ni ini. Purti nagyong paitas kinabuhi. Muna nga, ang gibuhat niya, iyan na lang yatubang ang kamaturan. I should have to let go of my fear. Dapat ako nang buhian ako mga kahadlok.
Nga naman, it's no use. I am surrounded by death. Naalirungan ko sa kamatayon. And there's only one thing nga ako mahimo, kundi ang muhangad na lang dito sa magbubuhat nako sa langit. Ug akong ilaom niya ang akong kinabuhi. Ug man, pagtaod-taod tungod kay init kayo, nikalit og kilat. Pagkilat ang mong hunter na kugang nahadlok siya ug naklik niya ang iyang mong pusil ug natapsingan ang leon. Sa diya nga natapsingan ang leon, porting isugas leon. Tan-aw siya sa mong hunter, niya pagtaod-taod, gigukod niya ang hunter. Pagkaman, nawa ang maong hunter, nawa pod ang maong leon. Tungod sa kainit, nikilat, ug tungod sa pagkilat, kabantay mo, kanang init kayo usahay, unsay may tabo sunod. Mag-uwan, nibundak ang kusugawan, ug namatay ang kayo dito sa lasang. Pagtanaw niya, wanay kayo, wanay hunter, wana po'y leon. Siya kanindot sa kinabuhi, nakalingkawas ragyog ko sa mga mupatay nako. Malipayan kayo siya. Nidagan na yan siya, ug nangita siya giyang kapanganakan. Maigsoon ko ni Kristo usahay, ingunana ta sa kinabuhi. Usahay, makasinati ka og kahimta nga, porti na gyung piita, nga making kawa na gyung ko ilaing kadaganan, kundi ang Ginoo ragyod. Muna ang gisulti diri sa tuang salmo, ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Kay nganuman usay di ka kaduol og panabang sa imong isig katawo. Kang imong isig katawo matud pabitaw sa uban moingon lisod kay ako mga igsuon pader. Kay nganuman imbis nagka-problema ka tabangan kag duot. Imbis nagka-problema ka nangay kag tabangan kag duot. You see, sometimes the people whom we're expecting to help us maunay nimo. Nabitaw tayo sa amahan bitaw nga himalation, unya paggahuman ni hangyo siya og pari kay magpahilog siya. Unya niadto ang pari kahilugan ang maong amahan. Pagkataod-taod na ang pari niabot, pag-abot niya ang maong lalaki, luspad na kayo. Nipungko ang pari og nagsugod og ampo iyang gihilugan, gibadlisan niya ang agtang, gibadlisan po niya ang mga pad. Nagampo ang pari. Unya niingon ang maong lalaki, Padir, pagunita ko sa imong kamot, unya ampui ko, yawat na lang maayo ko. Nigunit po ng pari sa kamot sa lalaki. Pagunit niya, bugnaw na kay kamot. Ang abil luspad na. Ang aping o ang lagom na. Motuningon ng pari, murag, wa na gyud ni, padong na gyud ni. Ang pari, nipiyong yang mata og nagampo siya. Dantag mga pilang kaminutos ni init ang kamot sa lalaki. Muna, gibuka sa pari ang yang mata. Pagmata niya, uy, ang aping ni pink-pink, ang nabil na muwa. Ang pari nalipay siya, salamat sa Dios, naulian ang maong tao. Lipay ang pari kay naulian. Unya, nilingi ang pari sa luyo kay nagalirong ang mga anak ug ang asawa. Purting hadlukas pari, kay nga naman, ang mga anak purting isuwag na. Ang asawa murag naglagot. Yung na pari, unsa man ni muram ni slag nasuko nako. Unsa man nakoy nasulti nga di maayo, nakoy nagapalagot nila nga murag galagot sa pari. Moto ang pari nahatog barog paghaman nanangib, ma'am, ang inyong daddy maayo naman. Ang imong bana, ma'am, nahatagan naman sa sakramento. Mupauli na ko ha. Ingon ang mga anak ug ang asawa, sige pader. Salamat pader. Purto isuga. Ang pari ni samot kahadlok, paspas kay nilakaw. Pagaman, gigukod sa maid, gitagag sobre, padir, naigihatag si ma'am nimo. Ingon pari, ayaw lang, diya lang na. Pero na lang ko'y pangutana, na ko'y gusto masayran. Unsa man padir. Nga naman tong imong mga amo, katong mga anak ug ang asawa, pagkahuman ako gilog, mura man tong nangasuko. Unsa man na ako'y nasulti nga di maayo, na nakapalagot nila. Ingon ang maid, waman to naglagot ni mo, Father. Nga naman man tog nasuko, naglagot sila, Father. Nga naman, naglagot sila nga naulian ang ilang daddy. Nga naman, gibahin-bahin naman ko nilang kayamanan, Father. Membro mismo sa pamilya, naglagot nga naulian ang ilang daddy, kay gibahin-bahin ang kayamanan. Those are the people whom we are expecting to help us, and yet, on the contrary,
mo man din handoy sa imong kadaot. Yeah, ingon ana, sometimes ma-pressure ta, we are surrounded with all difficulties to the point nga wa kay lang mahimo kundi muhangad na lang gyud ka sa Ginoo, mangayo ka og tabang niya. Just like what happened here in our gospel sa to ebanghelyo, dunay usa ka babae nga doon na siya problema. Nihangyo siya dito sa ilahang huwis, tabangi taon ko. Ang huwis gahi kay Ginoo, di maluluyon, di madlok bisag sa Ginoo. Wa gyud. Pero ang maong biyuda nagsigig balik-balik, sigig samok-samok. Hantod ningon ang huwis kapuyan ini niya. Kung di ni nako siya tagan sa iyang gipangayo, di man gyud hunungan. Muna nga ang huwis unsa ditabo, napugos na laghatag. The point here is that sometimes when we ask something from the Lord, posible ang Ginoo dili mo hatag dayon. That is why nga kinahanglan persistent jud ta, we have to persevere. Ngamin ka, wa man jud ko ilaing kadaganan Ginoo, ikaw ragyod. No choice man gyud ko, ikaw ragyod. But the thing is that sometimes when we pray and our prayers are not granted, mangluod dayon ta. Di na ko mo simba oy. Sige bitaw ko og pamisa, wa man gyapon gihatag sa Ginoo ang akong gipangayo niya. Sige bitaw ko og dagkot diha, wa gyapon gihatag sa Ginoo ang akong gipangayo niya. Because you know what, ang Ginoo dili man na siya mutuman sa atong gusto. Kita mo'y mo discern, Lord, what is it that you want? Let me know so that I would know what to do. Kita ang mo adjust. Our attitude towards our petition to the Lord has to be humble. Dapat mapabsanon ta. Dapat makamaot nga mo, consider unsa di ay imong gusto Ginoo. And we should also have to develop the so-called discernment. Unsa man ang discernment? Try to find out pamalandungi kuno kung kanang imong gipangayo makatabang bagyod na nimo. Pamalandungi kuno kung kanang imong gipangayo makatabang bagyod sa imong pamilya. Kay basin ba personal ambition lang na nimo nga makadaot na nimo og sa imong pamilya. Pero mao ni ang atong batasan, dali ra kay tang may ubos. Di na ko magampo, di na ko mo simba, kana nagpailala nga wa gyud ta motubo sa pagtuo. Still, we are very immature in our faith. Kay kung doon na kay pagtuo, makayon ka, depende nimo Ginoo kung sa imong ihatag. Mabita na sa pagampo nga mahana mo, moingon man ta matuman ang imong pagbuot. Matuman ang imong pagbuot, dili ang among pagbuot. Pero niingon to, doon yung sa kapari ba? Ingon siya, duha ko nung nagka-version ng amahan na mo. Una, the version nga gitudlo ni Kristo. Ikaduha, ang version ko nung nato. Unsa man? Naana siya dakong kalahian. Kaya ang version nga gihimo ni Kristo, niingon si Kristo, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon, sa langit. Ang ato alain man kuno, matuman ang imong pagbuot, dinaras langit ko to, way labot siyuta. Kay diri siyuta, kami magbuot-buot. Muna itong version, Ama na mo na sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, pagaman pagabot dito, matuman ang imong pagbuot, dinaras langit, way labot siyuta. Kay diri siyuta, kami magbuot-buot. Kita may magbuot. Ako'y magbuot kung unsay bakak, unsay di. Di ba? Ako'y magbuot kung unsay legal o unsay di. Ako'y magbuot kung ang corruption sa ba or di. You see? But then here in our gospel, kinanglan, doon na gito'y batasan po sama nining mong babae. Nga bisan o kapila kagibalibaran, you have to persevere. Because sometimes the Lord would test our faith. Usahay, tistingan juga, bibibit, tanaw na to, asa ko to, bimang pagtuo. Kung mangluod ka, muundang ka, pildi ka. Pero kung magpabilin ka, padayon ka, hangtod, makabot nimo, makadaog ka. Maigsoon ko na ni Kristo, hinaot punta sa tong pagpadayon nining Santos Kamisa, magkakatuon kita sa kinaiyan nining mong babae, ug sa maong usa sa dear nga way laing tanghangdan kundi ang Ginoo ra gyud ug nga iyang pagbuot may matuman manindog palihog. Atong ipadayag ang atuang pagtuo. Nagatuo ko sa Dios samahan magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Hesukristo yang anak abugtong Ginoo nato, gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gisakit sa sugo na Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay og gilubong, mikunsad sa mga minatay,
sa ikatulo ka adlaw na banhaw, sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios ang Mahan makagawom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mabuhig. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Malipayon kita tungod kay ang Dios may gugmaon mang mamati sa tumapagampo. Sa tumang pagpabus mo dangop kita ngadto kaniya, dala nga mga panginahanglan o mga panginahanglan suban diha sa pag-ingon. May gugmao nga Amahan, patalinghugi kami. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayong mudasig sa mga matuhon sa pag-amuma, sa ilang pagtuo, sa ingon, mutubo sila sa ilang paghigugma sa Dios, magampo kita. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga tao nga naa sa pangagamhanan, magdumala sa ilang ginsakpan, diha sa tiunay nga diwa sa pagserbisyo, inay sa paghawd-haw, magampo kita. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga gipanglutos tungod sa ilang pagtuo, tahoron ang ilang mga katungod, ug dunggon ang ilang mga tingog, magampo kita. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nanag-antos, ug ang mga walay pinuy-anan, makaila ug makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo, magampo kita. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takusog mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang nangamatay, makadawat sa kaluoy o grasya sa Dios, ug magmalipayon sila hangtod sa hangtod dito sa langit. Magampo kita. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. O Diyos, sa mga amahan, diyan ni Kristo, imo kaming gisagop, nga imo mga anak, abliya nga mo mga kasing-kasing, haron sa tataw gayud, madunggan na mo ang imong mensahe, ug magpuyo sa imong gibutan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog. Ginoong Diyos, ihalad ko iningasa, alang kanimo gayud, jutay lang kini, dawalay bili, apan kinasing-kasing. Dawatan aking halad ko, nagpasalamat lang sa kaayo mo. Jutay lang kini, dawalay bili, apan kinasing-kasing. Apan kinasing-kasing. Maigsoon pagambog-amo aron kining ako kang inyong sakripisyo. Dawaton nun tayo sa Diyos samahan nga magkagagawang sa tanan. Dawaton nun tayo sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kaposlanan ug stibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos, gamanan nga walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad magkapadang atong tagkanamo sa imong gugmag pasaylo, huwag maghatag ka na mo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo,
sa tibok na mong kinabuhi, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Maanaw sab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga mahan Dios nga tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunig sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpagkatakos pagpagkatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagabanaw mihatag si kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong imaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. O sana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kahitasan. Santos kini ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo ang Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, o galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimamahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawad sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo.
Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among obispog sa tanang mga pari. Inumdumi ang sabang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadal silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Gituduan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw nga mong mansala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibol sa imong kababuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usap. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Ipakita tang panaginig sa unay. Kordero sa Dios, nga nagawahagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami, at tagi kami sa Kini mang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, wala na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang imo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo, ug magtudlo kanamo sa dalan, padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nang salamat kayo tanan sa pagtambong sa Tong Santos nga misa, ug usab sa mga membro sa nagkalain-laing mga ministries nga nangalagad sa Tong Santos nga misa. Ang Ginoo manaka ninyo, Manaw sab kanimo, manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.